Boy, kaon dia, boy. Awan na boy. Dali, sige, suyop. Ayaw na, ayaw. May piyong, ayaw na oh, hala. Friends. Ayaw na, bakit magkabog? Ay, panghinamos ba? Ay, panghinamos ba? Yan sa taniya. Teka, yung ipatin yung Gasande ka kan, wala yung batol, yung ipatin yung Balik sa. Habog nih, habog. Yabog ni. Friends, di ka taalala. Noy. Pas-pas kaon arki. Okay, tradition. Pamayo si Ros. Kaon pas-pas ni.
Ano ka lang guilty, ha? May grand maintain. Kuling na to. Agoy! Sunod, takuling na punta. Nagitig pahid lang. Ano sa kuwan? Madula na na ba? Oh, Isang kalbiro ah. May na yun, duway kanina na Minoy. Narapor yapon. Wala dyan may punit sa pano. Wala ay. wala yun. Sunod alam magkuan, hindi ko na itong pagkaon, tulitsun minok pa. Sige ka na pong pagkaon ba, no? Sagdi lang, kayo kung makaplastar ta sa kuan. Mga sudan ta, mga sudan. Ano yung karoon lang size na ni? Lagi. Oo. Tulitsun manok ito, ilata di ako. Lalo, bigyan mo. Tulula ninyo rin. Oh, sige, lapangan na sa tanan. Okay na, atong dula. Napako na. Sige na, tanan na, dugok. Sige na, dugok. Oh, sige. Ano ginawa ko? Apat kami. Hala!